Gi-anunsyo na ni US President Donald Trump ang usa ka ceasefire tali sa Israel ug Iran butang nga gilauman sa mong leader nga mamahimo na untang permanente. Sa iyang pamahayag nagkanayon si Trump nga it has been fully agreed by and between Israel and Iran that there will be a complete and total ceasefire in approximately 6 hours from now when Israel and Iran have wound down and completed their in progress final missions for 12 hours, at which point the war will be considered ended. Daghan ang mga nalipay ni maong kalambuan apan padayon gihapon nga nagpaabot ang lain-laing mga liderato sa tibok nasod nga aduna gi kamatuoran ang maong ceasefire ug matuman kini aron nga dili pa maapektuhan ang daghang mga kaigsuunang Pinoy nga anaa sa mga lugar nga apektado sa maong gubat. Lakip na ang presyo sa produktong petrolyo nga apektado karon dili lang dinhi sa Pilipinas kundi lakip na pod sa laing nasod.